ka siguro kung musulod ron sa klase. Uy, gilaay man ko. Ay, tama. Pabuto na ko to si Claire o si Vicky ron. Kaya dili man dyan tumuagi. Ako tong agnihon nga di may manulod sa klase. Maugyapon. Si ma'am dito. Pag maritis ra. Asa naman ka itong duha? Maria! Ano na ka dire? Pagpalay ka rin sa classroom. Ngunit tara, manulod na ta. Hindi ko musulod sa klase yun. Hindi lang tanyo manulod. Kamu gid ang akong gipaulat ba? Hindi tanyo manulod kaya maugyapon. Wala may tarong klase. Na, bahala ka diya, Maria, og dili ka musulod, oy. Musulod na ko, bahala ka diya. Hoy, Claire, alisa ba? Asa man day mo? Kani si Claire no, pabibi kayo. Bantay bitaw sa sunod ha. Pag naamila ka, di jud ka na mo paubanon. Ikaw gid, Maria ba? Ikaw gid mag-mastermind sa kabuang. Ikaw ba katong niagi si Mana Clara, imbes dili ko mo absent, imo jud kong pa-absenon. Nya karon nga ako'y mga gasi mo, dili ka. Sige na, sulod na dito. Bahala mo, oy. Ikaw yung damay-damay sa kabuang. Basta musulod ko. Isulod dito. Maria. Mga tagbayabas. Sa to? Bayabas? Asa man pud manguha? Sabi ba na akong musulod ka? Sige, sulod na. Kay kami lang ni Biti ang mag-uban. Kinibot si Maria og si Betty no, di po na kumidyahan. Tara na, mga adto na ta. Bina kung dili ka mo absent. Tik-ati ka gani ito. Tara, mga adto. Sige, tara. Asa man ito ang bayabas, Maria? Oni, ilayo sa kun nakalimot mo. Dagko na kay bunga ron. Ay, tama ay no. Bibo unta kay taning nyo kung naa si Dudong Pawiks og si Lucio. Itaw, sigurado ko Maria na masugatan na to si Dudong Pawiks. Ano man? Alangan, perminti man to siya malit. Sige ha, pag masugatan na to ron, atong ingnon nga walay klase. Sige. Asa man yung tulong ng uli man? Ayaw mo dato bag nakadala ta og sausawan. Ano? Si Dudong Pawiks, Maria? Oy, Dudong Pawiks! Alawan mo, ginan ta mo, masugatan jud ako. Dali ang tulon. Asa man yung tulong ng uli lagi mo? Na, Dudong Pawiks, nagsayo-sayo pa naman ming tulon. Nya di ito, walay klase. Gani nga, wa na gyud si Ma'am kagahapon ba? Lagi? Nada emergency meeting Dudong Pawiks. Maubaw ay klase. Unya, wa mo nakita ang Lucio rito, piti man tong sayuhan ni Agi sa balay, alas 6 pa. Si Lucio? Si Lucio? Di ba wala man dito, di ba? Wala dito. Ikaw, wala dito Dudong Ay, basig ning uli na kay sayo man kakaayo. Nakita sila ni ma'am na ingnang guro nga walay klase. Muna ni uli na. Ah, mauba. Unya, asa man mo padulong? Na dito raman inyo pa uli. Ay, kabalo na ka Dudong Pawiks. Kay wala may klase. Manguha na lang may bayabas. Tara, umunta. Pastilana na ninyo, madamay na puta na inyohang kuwag bayabas ba? Pero, sige, tara. A few moments later. Wa man mo klaro oy na naaman ni klase di ay. Si Maria magududong Pawiks. Galgalon na ka na mo. Ingnan ka nga may klase. Alang ano, para mas bibo pa jud mi, muna giingnan ka namo nga walay klase. Pastilana. Si Lucio raron dito sa eskwelahan. Malamang siya ra jud ron isa giliksunan ni ma'am. Nakoy plano ba? Saan po na imong plano? Unsa may mas maayo para kumpleto tanyo lima. Atuon ato si Lucio. Unya, unsaon man po na to? Atong sinyasan atong pagawson. Unya, makita antang ma'am. Gani Maria, masakpan ka ni Ma'am. Trobot, buguha pod nimo. Ay magpakita dai taninyo. Buguong duha. Unya, Ya tara na. tara. Lucio, what is noun? Noun, ma'am. Noun is the name of a person, a place, animal, an thing, or an idea. Very good, sit down. What about pronoun? Si Lucio, gani. Asa naman si Dudong Pawiks? Dili na daw siyang uban Maria. Kaya mahatod ko siya masakpan siyang Ma'am. Noun, a word which is used in place of noun is called a pronoun. Hala, English na klase ni Ma'am. Lucio. Sit down, Lucio. Salamat, ma'am. Si Maria, nagsibiti si Claire. Naunsa ka, Lucio? Kinsa mo na imong gilili diha? Ma'am, pwede ko mo gawas, ma'am? Kay manghihi ko ba? Ano mo gawas pa man ka, Lucio? Nga naamatay si diri sa classroom. Ay, naaman day, ma'am, no? Saong ko man ron. Sa mga kanang gitawag sa kuha no? Anong wala mo po na sila nalulod? Lucio. Kinsa na imong gitanaw diha, Lucio? Ay, wala, ma'am, oy. Ma'am, mugawas ako, ma'am, be. Kay mamalit sa ko kay shooter ba? Kay uhaw na kay ko. Ah, sige. Pagdali ha, balik na yon. Po din yung taguan akong bag sa likod. Sige, gitawag sa kuha. Walang naman mo nanulod. Ala, gila ay mi. Tara, mag-uban tayo dito. Kaya si Dudong Pawiks sa unahan, magpaabot. Wala, hindi. Ano mo?